Shout out sa mga kauban. Naraw, si Boy Tisngi. Nas Boy Tambok. Among Agalon. Yes. Agalon. Ang among chip. Chip cook. Gabian may mga birds. Naami sa kwan, Cagayan. Nami sa bukid sa Dubai. Yay. Dilig andar oh, wala. Walay tao. Ay sa Walay andar. Oh. niyata karon sa Cagayan di Oro. Ako rin sa karon na dito. Oh. Biskot ano. Ano ko na upil eh. Gabiin na ko. Libang ka? Mana ko. Mantong na. Atay, kuya na siya nga tapos na kung pwede na kalibang siya una-una. Lagi kuya lang matinood. Kalibang sulod. Ano man eh? Nabundot siguro ko na ba? Abring hood. Ah, napalong. Dili mo basa, boss? O siguro grado. Di mo ka basa. Sabay, starter na dyan. Ay, siya ko dito. Kaya magkarang-karang ko dito. Kasi ito rin makakasunod. Sibog sa, boss. Wala i-start to. Okay, di naman siya kaigo. Maskin tamakan wala dia. Toyota Commuter. Lagi kayo na yung cellphone lagi, boss. Inutang na yung cellphone na ni. Diagnose, quick test. Wala okay yung makina ba? Puros green ba? Starter na. Pulas ang kona ni. Katong brake wire? Gamay. Sible kayo gumandar yan. Kung immobilizer mo, patak na di ano? O blink-blink ang mobilizer ni. Wala man. Magani. Na, puros green. Lagi. Na, hindi ko. Wag ganit pula sa isaw. Lagi. Hindi, nato kung naman yung pula. Sus. Na isa. Saan na? Door motor. Huwag tayo magamit yung canvas. Saan? Pwede na tumigan. Na, mangita na. Pakula ba ito na ikaw banig ka, kutsun. Tamaon na gano'n. Saman? Sama yung nagdaan na. Tadi day, ato rin ko ano. Ano yun? Ito lang yung trouble code mga birds. Pati lang din. Ako, ganito. Galang karton di ah. Power on the seats passenger. Side door malfunction. History. Sige. Wala gid. Lagid. Idot og mayo. Idot na. Ay. Shh, balik dito boy. Derek. Hindi lang ko mahal. Kailangan. Bilo na magyapon ni talent ng yatay na. Malusyoy. Computer. Starter problem. Nigda ko ang bukto ni ko na. Bukat kira sakyanan dito nung ka. Ha? Bukat kira sakyanan dito. Bugat eh. Nigda ko ang bukto sa purot. Katuwa ka kaon gabi panihapon alas 12. Asawa imong kaon alas 12. Karon sige. Kado mga midnight snack mo to. Let's go. Pagka sa bata dito to, ano yung pagka-plaster? Pagtulog sa bata, huwag manok nila. Pagtulog sa bata, ano na? Alam na, sige na. Lagi siguro ito, abroad po mga may trabaho. Ano tayo merpano ko? Sige nga, nutsuna dito eh. Tsuna. Nadira. Wala pa kayo kukuha sa... Taga dito guys, lakatoon ba ka na? Taga dito sila? Palitin muna niya, pangligo bilang. Tawagin clutch.
Kabot. Abot na gabos kanan gabi na so pamundagan. Hey! Yandar. Man. Halo ah. Ha? Sagdir na. Yan, minil to yung set art nga pag magdagamitin. Magdagamitin. Okay, start. Let's makita. Nice.